Aning atong ultimate food trip full video sa Surigao City. So napo isa ka planggana na puro bulalo, grabe dagana ni isa ka planggana oy. Tapos diri ready na nito, butangan na lang nila sa baw. Makita ninyo diri ang few of the best food spots diri. Idol ani oy. First time ko kita ani ever sa akong life. Sama sa ilang sikat og presko na seafood market diri paluto. Yatag imong isda, mupalit lang ka silang lamas gamay, hiwaon nila para isulod sa imong isda. 35 pesos ra na oh. Grabe ka idol Surigao. Yato pud nato mga kinakaraang kananan nga naagyapon hantod karon. Kano sa ganito? 1984. 1984. After Bagyong Nitang. Oh, mura siya sa usawan. Ang murag niya kinilaw nga talong. One of the best kinilaw na kutilawan na adiri sa Bibili. Lastly, atuon pa nato ang sikat, ilado ug mga paborito ng mga Surigao nun. Ang gasag yun na diretso kaon. Type of kakanin na sticky and makapahappy. Muli siya gigong mga leader. Sigurado ipabusog jud ta mo ani ug matultulan ninyo ang best food trip sa Surigao City. Welcome to Surigao City. Ato i-experience ang mag-seafood STK fresh from the market. Dagko kay nga tuna. Ang kamot, nanira ka gamay. 450 kilo, 420, pwede ra mahangjo. Manghanap tag mga presko ng mga isda, ato ipaluto gikan sa sugba. Yatag imong isda, mupalit lang ka silang lamas gamay, hiwaon nila para isulod sa imong isda. 35 pesos ra na oh. Grabe ka idol Surigao eh. Tinuya, tinuwa di ay. Isda with pechay or gulay. O kinilaw. Akong favorite sa STK kinilaw. Mo ng STK. Mo nilang version sa Dampa, Sutokil, sa Cebu. So atong buhaton is maghanap tag kinapriskuhan. Tanaw na to mga gwapo ng mga isda di kalidad ug ato ipaluto sa mga karinderya ug sa sikat na sugbahanan diri sa Surigao City. After ana atong kaunon, syempre kay lami kaon og fresh seafoods diri sa Surigao. Oh, idol, marazon na pagbalik sa imo diri sa Surigao para sa imo mga viewers. Daghan kaayo mga okay na mga pagkaon diri sa ato para sa mga food lovers diha. So arita diri sa Changi or Merkado sa Surigao City. Ipakita na ko sa inyo unsay mga baligya ng mga isda diri sa Surigao. Tara, let's go. So nato diri sa may right side facing sa Boulevard, right side ta na entrance. Sigag may na isda na siya kaning stingrays. So, di ba? Mga klaseng stingrays, mga kitong, kitong dako na kitong, mga gamay tulingan mo siguro mga kuan, mga barilis na gagmay. Okay, napa diri. So, grabe ka daghan mga isda diri sa Surigao. Ini dako-dako lang murag dalagang bukid. Mo ni siya ang gwapo, iinununan og prito. Grabe ka idol diri sa Surigao eh. Ang isda sa bato, idol kay ni pang sugba. So basically sugbaon na grabe ka dako ani murag ni lapu-lapu. Dako kayo. Tas kani ang murag mga parrot fish, mga mulmul na gagmay, ganahan ka. Gamay na kitong. Grabe kadaghan ato pa ta sa lain nga food store. Uy, napayatbang mga kasag. So kani nga portion dol pakita na ko sa inyo dagko kay nga tuna. Oh, na available na always, pwede na nimo ikilaw, sugba, itunuwa nimo. Bahala naman sa inana kadako. Nahi panawa. Grabe kadako. Oh, ang kamot, nanira ka gamay. Nukos, mo ni ako giingon sa inyo nga kanang murag sigarilyo nukos sa ilaha version. Lami ini kilawon og adobo. 200 kilo bulilaw, pwede nimo kilawon na siya, pwede nimo og torta ang ganahan ka. Alat susud na gani sa buntag, abunda kay seafood. Ana pataglaay, let's go. So musuroy na ta, POV. Grabe. So mo ni ang atong aisle if gikan ka sa center. So grabe ka taas sa aisle tanaw. Oh, magsugod na yung aisle diri na klase-klase mga isda, gagmay, dagko, tag-as, tambok, nukos. Napadiri nukos, so 260 ang kilo. Ganahan ka. Grabe ka daghan diri. Uy, grabe ka overwhelming. So murag taas kay siya, pila ka metros siya nga mga kuan baligya. Ay, ako idol tuna oh. Nara mga tuna, barilis tawag nila ani, tapos na nila taas. Tapos sa pika side is mao na ang ilahang mga lamas, mga spices, mga ingredients na pwede mo paliton. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome Changi. Oh, kana na nila mga isda diri. Napaki like type nga murag rumpi. Kani og gagmay na tag-as. Pila kilo ni busing? I miss 320. So ang tamarong diri medyo yellowish ang yang nasa yellow nga part dia. Wapo, so meaning presko gyud na no.
Dol, promise, ingnon gid ka maglibog jud kog pili. Unsa akong pilion sa kadaghan og mga isda na nakit-an diri. Glibog taon sa atoa. So gikan sa mga presko, nangita lagi kog kanang murag kuan ulo no. Pila diri kilo diri? 260 pesos. Pila kilo pandawan busing? Parehas ro. Oh, so basically nakita na ta og ulo. Pwede atong kuang paliton is katong ulo. Tag 260 ra medyo barato ta ang palita. Pwede na sa go 1/4 ani sir. Nice kay ako ito tuya sugbat tuya kinilaw. Tapos ana ta sige buhat ta tas napo diri tag kani is tag 320 ang kilo sa uban mo gud mga 350 360 nakabantay ta diri og medyo barato. So ato orderon karon is ang kani. Order sa taani og 1/4. 1/4 ako ani. Oh sa mo ni 1/4 pila ni? Tanan. 65 pesos na to pang tuya. Salamat ho. Thank you. So dol karon mangita na sa tapang kilaw. So nako nakita diri nga fresh tuna. Grabe kada ko. Oh. So ang giingon niya is unsa toy mailhan kanina presko boss? Mata tinaw. Mata tinaw asa dapit. Kani. Tinaw og mata mao ni mailhan nimo nga presko pa. Pwede ko mga 1/4 lang na kilaw. Dili na lang ta sir, sumpay man na sir. Okay ra? Uban na sila. Oh sige okay ra. Mat nice. Inana nakadaghan 360 kilo. 1/4 saktuha oy. Nice ka. Okay boss, salamat ka Rajaw. 1/4, thank you. Daan na tayo pang kilaw. Next na po nato pang sugba, let's go. Na natin nakitaan pang sugba, pwede ko mapili o unsa akong gusto. Miss kani, pila ni gamay nga kuan. May mas gwapo sugbahon ini or ini. So dol, pwede ka mo sugba inani pero dako ra kaayo. So dili na ko ma-afford. So ang pinaka best good so far sugbahon kani. Mao ni siya ang muy gapon di ba? Bakagon? Batagon. Mura siya parrot fish gapon. So batagon siya. Tapos parrot fish dito gagmay kani is yellowish na type na parrot fish. Sige pwede ko mukuha isa lang ani para sugba. Lama to asa may pinaka presko ini. Di niya maabot boss. Nawa okay. Ay kadangog. Danglog oh. Okay. Pila? 180 pesos doon. Sige, okay ra. Pasugba ra ako. Kita ra ba ka Rajaw ka ho? Para sugba ay kalami. Putangan dyan siya. Hama dyan ay diretso na kukuan or palamas pa na ako. Oo, putangan niyo maglamas. Hamang ko magpalamas. Diyaw rin lalamas dito? Malamas ra sila? Marajaw. Nadol, gihiwa na niya ang para sugba. Ready na for sugba. I-remove ang mga innards. Grabe, kalami ra ba ng kuan niya ho? Murag bihod, atay. Nice, salamat ho. Excited na ko. Salamat ho. Yes, muna na tanan na to STK. Karon na to buhaton, magpasugba ta. Sugbaanan sa atbang. Dol, ano ta diri sa sugbaanan. So ang style ani nila diri is ihatag nimong isda tapos libre na ang lamas. Mupalit lang ka silang lamas gamay hiwaon nila para isulod sa imong isda. So tagpila ganitong lamas nimo, de? 20. Nya sugba 40 kilo. So kato ako tanan pila to? 35 pesos na to tanan. Grabe ka idol ni Surigao. Sige, dahos na. Thank you. So tagaan ka ani, mag-wait ka oh. 35 pesos bayaran. Bayaran nimo 35 pesos ra na oh. Grabe ka idol Surigao eh. Salamat ka Rajaw. Dol, so basically, dili ka pwede makadayon in dire. So waiting lang ka. Mura siya ka ng drive-thru na pagsugba. Palit ka dito sa merkado, miski unsa, baboy, isda, or baka, or unsa ganyan mo gusto isugba. Ihatod rin mo dire, bayaran na nimo ilang service o ang lamas. So for example, karon order ta karon, mag-wait ta. Kanay ato ang tinuwa o para kilaw is mangita tawag kananan dito sa may unahan, ato ipaluto. Kaya magpaluto man sila dito. After Dol, ganahan ko medyo nailato. Try na to ilalato, be. Kani, usapi lang ni tapok. Sige, isara ako Kaya ako ra good for... may pinakadako na lingin. Ako, ay, nini, mura gwapo ini. Ini, no? Ini, 20 pesos. Sus, kamarajaw.
Kagana. Pakapinan pagajud. Kagana gajud diri sa Surigao. It's good to be back. Kamarada, uy, kaalkansi naman kaw. Salamat ho. So amo ni 20 pesos. Pakapinan pagid ni ate. Te, salamat ho. Pangitaan ning beauty ni ate diri. Palit ko. Uy, sige, pwede ko mapaluto. Oh, pwede. Oh, ay, minduta, uy. O sige sir, Kana. unsa may paluto nimo? Kani is tinuwa, ang isa kikinilaw. Tapos, apil na lato. Okay ra, magpakuan sa kulato. Kung sa'yo paagyan eh, tagpila man. Or later na na. Unsa man ni sir, kanang pila man ni kakita? One-fourth na sila actually. Salamat kay mama. May, aside sa ilang mga kuandol, naasad sila yung mga pagkaon baligya diri lutong bahay, mga lami ano. Naasay ka ng gata, paborito sa nanako. Ug napod siya yung mga ready to eat na mga lutong bahay, kakanin, daapod. Grabe ka idol. Sige, so ato sa ni paluto. Balik ra ko te. Kay magsugbas ako. Thank you, 35 pesos. God bless mo. Kasi pa nga si Zukwan, timanay ni siya. Pangitaan niya ako sticker. Nice, salamat. Daghan na food trip ba sa kakarong alawa? Amo. So nag-prepare na siya sa kinilaw. So kuha niya yung kinilaw. Murag lami kita na no, gibutang na sibuyas, uban lamas, tapos gimix na dayon. Karon ang tinuwa, sus kalami is tinuwa. Nakalahi ini tinuwa again diri sa Surigao is naa sila petchay, more on petchay sila. Okay, so wait na lang ta maluto. Excited na ko, let's go. Okay, Dol. Na itong mga pagkaon sa Totobangan, literal STK. Finally, nasuwayan na to STK fresh from the Changi or market. So, medyo healthy good kay fresh. Fish tatanan, seafoods tatanan. So, medyo healthy. Plus, red rice. Ug more ni karinderya or kananan na maligya o red rice, di ba? So, excited na ko. Unahon na to ang S, which is suba. So, suba na. Makapakita na ko ng gwapo. Oh, grabe oh. Sinugba na yellow parrotfish, muy na style. Kuhaan na to siya og kanang mga carcinogens, delikado. Kuhaan ni siya og unod. Diri na part to, kuhaan nimo kaliskis. Pablihan nimo na. Ang kanin ang kagwapo ni ang unod kay kuhaan mo gid ni siya. White na unod ano mo. Oh. Sus grabe kalami. Kuna kuhaan na to ilawom na no. So, grabe ka creamy. Diyos ko. Grabe ka white ang iya. Unod ba eh? Ano grabe ka white. The best. Grabe ka humog sa unod. Grabe ka creamy. Diyos ko, tabang. Grabe. Kuhaan pa dyan na ito lamas. Sa ilawom. Kamatis. Tapos gamay nga lamas. Actually, daghan lamas. Careful sa bukog. Ano? Lamas. Ay, ito gamit. Tuwa pa katimpla eh. Grabe yun niya ka-creamy. As in, daman yung mga fresh. Hindi pa siya lang si idol. Next na pod, tinuwa. Or, sip sa ta. The best. May himog kuwan sa baw. Kalami. Grabe. Balag mainit panahon. Grabe ka refreshing. Dili pa jud lang si. Lasado siya sa gulay. Tungod sa pitsay ba. Kalami. Ang buhaton, kuha tag unod. So pandawan na tong gikuha. Ang pandawan is kanang bitaw murag taas nga isda. Muna, pandawan na. So buhaton is kuha tag unod. Kuha ta og isda with pitsay or gulay. Cheers. The best ka. The best. So why jud ni di ka magmahay. Promise. Luya, Bombay, spices, masibuyas siya. Nagyapon ng aroma sa tanglad. Last but not the least, kinilaw. Akong favorite sa STK kinilaw. Save the best for last yun, literal. So sayang kay dili tangigi atong ikuha kay 500 ba ang kilo niya. Wala ko'y kwarta. Gawas ko na mo sponsor diha. May tanay mo sponsor nga. Baka naman. Joke. Medyo gasto mo travel. Ano kinilaw Ganahan mo natin atuon. Hay lugar nga gusto atuon ako. So let me know lang. Pwede ra ka mo message. Cheers, kinilaw.
Lamias, kinilaw. Oy, the best. Mo ni pinaka the best na kinilaw ko na tilawan. Kalami. Grabe. Nakalimot ta sa lato. Sa tubuhaton. Kuha ta gamay dire. Ana ha. Butangan na to o gamay nga. Butangan na to ang lami nga timpla sa kinilaw. Plus isda. So basically pwede rin ka mapalit og lato ha. Kung magpaluto ka, palit na ng lato, ilaran alimpyuhon. Wow, kalami. Kinilaw with lato. Wow. Ay, panalo. Kalami sa lato ba? Refreshing and sea grapes. Mura ginig mupap ang mga seafood flavors. Crunchy kayo siya. So, mupap pa dyan siya yung bakba. Plus ang lasa, absorb ang lasa sa kinilaw na sauce. It's good to be back to Surigao. Proud na. Last na to na style sugba. Natin niya ito buhaton. Kuha ta. Kung nakasuway na mo ani, comment daw. Sugba. After sugba, kuha ta o kinilaw. Tara na ito tinuwa. Nay, tinuwa plus citrus sa kinilaw. First time ever. Idol Bite. STK in 1 spoon. Cheers. Sa best. Kung din ako nabuhat ng taro adlaw. In fairness, lami ang kuan lamas sa kuan na pilan mo siguro niya atay. Ikuha niyang atay. Lami ra bang atay sa mulmul. Antay lang jud kay grabe ka bukog. May ar. Dol, mao na to atong food trip dito. Grabe ka solid na to STK food trip, no? Nagsakay ta sa the iconic tricycle ni Surigao. Grabe atong experience. So paingon ta sa lain na po na food trip after ani. So abangan sa atong sunod na mga episode. Okay, so karon idol, grabe kanindot ato experience sa STK, sugba, tinula o kinilaw. Grabe gyud. Mao gyud na dapat nimo experience kung mao kag Surigao. So katong mga taga Surigao diha, please comment down below kung naka-experience at pa mo mga inani unsa inyong favorite sa STK, please comment daw. Kung sa mga wala pa nakaari or wala pa nakaadto, wala pa nakasuway, unsa inyong gustong suwayan or unsa kay inyong favorite, ST or K? Pili City. Na to ang few of the mga karaan ng mga kanaanan na hantod karon nagpabilin gihapong ligon. Kano sa ganito? 1984. 1984 After Bagyong Nitang. sugod tag pamahaw sa isas mga pinakakaraan na karinderya sa Changi. Oh, more siya sa sawan, ang murag kinilaw nga talong. One of the best kinilaw na kutilawan na adiri sa Bibilin. Mag-snack sa pinakakaraan na burger joint na ako naibawaan. So sa ilawom na siya cheese. Sus, ang signature coleslaw, plus ang ilahang ketchup mayo. Sus, grabe karaan. Sa una pa dyan ng recipe. Maniud to sa pinaka-OG nga siopawan og mamihan. Igitagaan tag opportunity nga maka-witness sa paghimo og legendary siopaw diri sa Surigao. Muhigop og sabaw, magkilaw sa isas mga pinakakaraan na kananan. Hantod karon na agyapon, grabe. Magasa gyud na diretso kaon. O syempre, pinakakaraan na barbecuehan nga paborito halos sa tanan. Oh, solid ato. Kung di pinakanindot nga armor ang nakitaan sa barbecuehan, di ba? Mong tanawan ng video kay pagutomon ta mo. Pakita na ko sa inyo mga lami nagi-offer ni Surigao na makarelate ang mga batang 90s childhood memories ni siya. So sa pamigiwat nato, tara mga aon na ta. Dol, welcome to Surigao City, the gateway to Mindanao ug giingon nga the city of island adventure. Dili lang ni lugar para laag og island hopping, kundi para sini sa mga lami nga pagkaon nga pangmasa ug puno sa history. Gikan sa mga karaang kananan hangtod sa mga street food sa boulevard. Maong sigurado jud mabusog pud ta diri ug mag-enjoy ta og mga pagkaon. So sa pamigilangan nato adto ta sa atong first stop. Let's go. First stop sa itong food trip idol, syempre mamahaw ta sa isa sa mga pinakakaraan na karinderya sa merkado diri sa Surigao. Grabe, legendary na kayo na sila. I think since 1980s pa ni, wala pa daw kuno na anak, naana ni siya. Ilamian nila mga lutong bahay ng mga experience para makibaw mo unsay naan nila. Tara, kuyog ta nga video.
Welcome to Babylin Food Store. Legendary since 1980s pa na. Dugay na kayo na sila nga karinderya diri idol. So naan na sila diri sa Boulevard. Oh, Boulevard man ni. Naadi ang Boulevard oh, Surigao City. At bangan na niya, na siya sa corner Babylin's Food Store. Uy, maradyo na buntag ati. Maradona buntag sab, sir. Oh, such an honor gyud nga nastorya gyud nako ang the one and only chef ni Babylin diri. Ti, pwede mo tanan ko ba uno naman gyud kadugayan ini si Babylin store diri sa Surigao. Mga 40 years na siguro daan pa sa una. So, dugay-dugay Oo, na ba siya dugay gid? na. Sus, tinuod ba siya gid yung legendary kay pwede ni mo i-share sa ato ang mga gutom na mga viewers diya o may mga baligya ba dyan yung inyo diri? Anamo mga baligya diri sama sa mga gulay. Tapos dyan isa ba mo mga karne, mga sabaw, adobo, seafoods. Hamok imo mapilian. An ako ko jud best seller diri basoy sa nantinula na isda. Ay, kagana, ganahan. Ako gudyo ganahan suwa yun. Favorite na ako, ijo kinilaw na isda. Daong yapon. Daon O, gihapon. pila man. Tag 150 ran order daan pa sa una waya ako nagtaas. Miski taas ng gasolina. Oh, bisan pa nagtaas ang gasolina amura gihapon. Kakuiba. Tapos kuha, ganahan sa kung sa turtang talong ni Jok. Paborito dyan ako, daong yapon. Daon gihapon. Sus, tagpila. Tag 50 ra. 50 pesos, barato ra sa nang bus. Uy, mukuha tag-usa kay isa na sa mga bestseller nila. Ate, mangutana ko, umay oras ka mo mag-abli diri, umay adlaw, uman sa nadlaw. Mag-abri kami diri, alas 5 ako magsugod pagluto. Hangtod ra kami nan alas 4. Sa hapon. O, sa Kadadlaw, hapon. kadadlaw. Kadadlaw. Ay, salamat kayo dati ho. Gutom na ko, mo-order na ko. Salamat. Sige, Ari na mo salamat diri, sa... Babylin. Wow! Uy, kalami ba din ito naon? So excited na ko. Unahon na to ni ilahang nukos para mahilis og dali. So ang nukos nila, adobong nukos style. Kita nimo, dagan siya chunks of squid. O na po siya gagmay nga squid. Nga si Surigao, isa sa mga abunda sa mga resources sa mga nukos opposite. Cheers, be. Isa sa amin nakanindot, perting humuka sa squid. Ang iyang sauce, savory kaayo. Walay seafoody nga lasa. Adobo, tamis-tamis. Dili siya parat. Hindot kayo. Next na po, dul iyang basoy. Muna ilang basoy. Isa ni sa mga pambato nila. Daghan yung tao mo ari diri. Basoy is typically, mura siya kanang linatan nga baka sa tuwa nga halang-halang. Pero dili na siya halang diri. Mura siya kanang linatang baka. Nga adat, gibutangan siya gamay nga dugo. Iko ako na sayop. Ay dula. Typical siyang mornet ang baka. Naglabaw jud ang lasa sa kanang bitaw murag Chinese petsay. So next, ari na punta silang turtang talong. Ang turtang talong, ako na siya yabhan og sabaw sa kinilaw, ano ba? Oh, mura siya sa sawan, murag kinilaw nga talong. Di ba? Insaladang turtang talong. Pwede na. So kuha ta gamay nga bits. Idol. Ah, panalo. Ang bata ang tanaw. Kami yung turtang talong. Alam mo yung magand, pero typical sa turtang talong, fry ang iyang egg, mas dagan siya egg, tanahon, mas eggier, mas enhanced flavors kinilaw. Bumaw na gini, ang kinilaw diri sa Babylin. Iko ako na sayop, mura siya tangigi nga, wa ko pangutana kung saan na isda ni, pero quality nga isda. Sendol, Surigao, quality nga sila isda. Daplin nila sa dagat na, kanis Boulevard. Kinilaw. Okay naman. Dul, lami, adol. Grabe ka fresh. Ang luya, ang bombay, ang nasa yung kamatis, no? O di kayo ko personally butang kamatis, pero ilahan na Di pa dyan aslong kayo ang tuka. Ay, tigamin lang tuba. One of the best kinilaw na kong tilawan na adere sa Babylin. Isa sa mga pinaka-favorite na ako na halaman. Pakul. Kaning pakul, lami kini salad, lami kini na siya lapwaon, naprayan nilang ibuhat, murag ilapwa ni siya. Diretso na nagbutangan na siya gamay lamas. Mao na sayop. Taste healthier. Pakul kay murag. Murag ni kaon og stem sa kangkong. Dol, number 1 kinilaw. Number 2 pusit. Suway ninyo diri sa Babylin. Naara sa merkado. Kung nasa ang merkado sa Surigao, daon sila. Pangitaa, Babylin. Hanap na po sa Glari Food Trip. Next up sa itong food trip, mag-snack time sa ata.
Kaya kanatong snack time or snack area, di ni basta-basta, kaya grabe na ni karaan. Dugay na ni naghatag og mga lami snack kalipay sa ato mga Surigao-non, estudyante, sa mga nagtipid, sa mga riders, trabahante, ug sa mga naglisod. Kaya barato kay ni sila. Dugay na sila naghatag og kalipay ka barato. Snack, burger, tapsilog, kalipay sa mga Surigao-non. So mo nang ako ipakita sa inyo unsa gyud gi-offer ani. Unsa na sila kakaraan kay grabe. Lapas na ni murag guwapa ko na anak, naan na ni siya. Grabe, so wanilangan pa. Tara, let's go. So Dol, welcome to Kaimo Street. Mo ni Kaimo Street na South Star Drug. Diha is si Cardinal Bake Shop. Kani is padung sa Luneta Park. So makita nimo diri ang legendary Rahayo. Naara gina siya diha nakatago nga Berger Junction. Dugay na kay na karaan na kay na mag-repaint ra gina sila. Sa una kay numdum pa ko blue pa kay na sila karon kay nag-repaint sila. Na siya mga burgers mo ni legendary from 29 pesos to 55 pesos. Ug na po Rahayo sandwich na siya. Ug na po diri mga silog mo ni ilang mga pambato pod. Mga silog from 42 pesos to 50 pesos mo nilang presyo karon. Mo order ta o kanang top silog. Nagya po to inyong Big Rahayo burger. No? Tapila ganito? Okay, 55 pesos. Mo to 55 pesos niya. Kato akong paborito sa unang cheeseburger with egg. Sige te, kato ako ordero niya. Nagluto na. Tara. So ako tanaw ko ani siya mura ketchup mayonnaise pero grabe isa na sa pinaka-idol og nagprito po diri. Oh, grabe kalami ang ano oy. So kamo rin naghimo aning kuan, kamo rin naghimo aning pati. Uy ba. So tagbutangan na nila Dol o kani ako signature nga coleslaw. Di ba na basta-basta. Dana ang signature mayonnaise. Antod na sakit ang tuhod na agyapon ta diri. Smiley sad ni ate yun, butangan na nila pati oh. Wow, kalami pati egg. Mo ni katong na egg na dayon. Butangan na dayon nila og cheese. Siyempre ang Rahayo burger is Uy, ako na ni. Oo. Extra overload na ni siya. So okay na ni. Sige. So sugdan na nato nig kaon. Naa na diri ato ang Rahayo burger, ang dako o syempre ang cheeseburger with egg. So unahon sa nato ang tapsilog. So mo ni dapat na ni siya signature suka ang tapa. Hulid kayo ilang tapa. Syempre, gay siya smoky. Mura gyud siya tapa, typical, mas lasado siya. Pero akong pinaka-best gid ganahan nila ilang fried rice dul. Fried rice nila is garlic fried rice niya. Nakalindot red rice pa siya or brown rice. Pinaka-idol tanan, tapa ug egg. Nostalgic. Next na pod, mao na gid nang iyahang burger. Now na to yung cheeseburger with egg. So sa ilawom na siya cheese. Sus, ang signature coleslaw plus ang ilahang ketchup mayo. Sus, grabe karaan. Sa una pa dyan yung recipe. Ang ganahan nila dul. Okay. Ang sa coleslaw nga side, ang itong iyang cabbage. Grabe crunch engagement sa imong baba. By panalo ang iyang flavor sa iyang ketchup mayo. Kaya ito classic na childhood burger na imong ganahan plus ang egg niya. Di ba? Naanda na ito mga burger, Jollibee or Angel's Burger mga kung naadiri. Pero kung ikaw, karaan na ka, batang 90s, kani si Rahayo para sa imo. Pati niya, ayo, solid yapon, simple ra, dili siya parat, pero crunchy siya, smoky gamay. Overall, ganahan ko yan. Ano yung pinakasolid? Moro na yung burger na kumakitaan nga, gihiwa ang babaw, gibutangan ng isang kapati, plus ang typical nga hiwa nga ban, gibutangan ng pati in between. So, duha na siya kapati. Uy, ginawa nyo gano'n. Mas lindot siya kaya mas meatier siya, kaya daghan siya og pati. Double man na yung pati, mas daghan siya coleslaw, so mas crunchy texture. Ganahan sa ko sa yung banhang, kaya medyo tostado sa ubos. Ketchup. Ikaw, kung taga-diri ka, karin na ba ka? Comment down below kung sa may mga memories ni mo diri sa Rahayo. Sus, gabi na yung food trip. Ang patag mga karaan ng mga kananan diri sa Surigao, napasiguro tayo maadto. Tara, tanawan yung video next. Hari na mo sa Rahayo, idol kayo. Doon next stop sa tong food trip. Isa na pod ka iconic, grabe ka nostalgic, childhood favorite na snack house. Nakanaanan, literal, diri sa Surigao City. Grabe, wala nilain pa nag-offer og legendary siopaw, legendary mami. Since 1980s, pag gini sila ng hatag og snack kalipay sa ato mga Surigao nun. Pakita na ko sa inyo kung sa inyo lang gina-offer.
Welcome to Rotonda Snack House. Inana siya karaan, kaya di na makita iyahang signage. So, hindi na kayo makita. Rotonda Snack House na siya. Asa na siya dapit? Mao ni siya sa City Auditorium. Tupad na siya. Nya mo ni ang Luneta Park. Makita nimo ang Luneta Park ha. Mo ni plaza sa Surigao. Nya diri ang City Hall. Nara City Hall skilid ay. Pero ting doula ra akong idol sa una. Jiris mo na siya sa una. Shout sa mga taga Surigao diha. Kaya namdo pa mo sa Jiris, di ba? Mo man to ang before nag Metro Surigao Shopping Center, Jiris pa na. Miss, pwede nimo i-share sa atong mga viewers na gipanggutom kung ano may gipangbaligya nimo diri, umay jaon. Diyan kuan, pork mami, balbacoa, Balbakwa. beef paris, beef ribs, aros caldo, beef halang-halang. Itong halang-halang, di ba mo medyo sikat nga kuan? Bestseller. Ay, kagana. Aside sa mga sabaw, mo pa may lain mo gi-offer. Kaya mo mga lutong bahay. Lutong bahay ka rin Mga diri. cakes, halo-halo. Mga Ay, dessert. halo-halo, jaong gyapon tong karaan. Ay, ka-idol. Ang idol mga jud pinakakaraan gyud ang idol siopaw, di ba? Siopaw. Jaong gyapon so, napila man yung siopaw. 45 sir. Bula-bula ra tanan. Ang mami ni jud tagpila. 85. 85 pesos. Sige, kuha siya sabaw sa mami. Butang niya diha pa siya garlic. Tapos, Okay na. mana. Good na, oo. Mana. So, halang-halang dol. Uy, ganahan ko na yung lutaw. Ano, pang idola niya eh. So, muna niya ang halang-halang nila. Umay oras mo mga breedery, umanadlaw rapat. 24 hours sir. 24 hours? Sunday ra ang close. Okay, so day off mo Sunday. Salamat Radyo Miso. Dol, mutuo mog dili gitagaan tag opportunity nga maka-witness sa paghimo og legendary siopaw diri sa Surigao. Grabe na ata diri silang himuanan, hulmahanan, buhatanan silang siopaw. So karon makita na ko na mao nilang dako nga kanidol. Di na pwede nimo ablihon nga ongoing process diha nga siopaw bula-bula. So taw-taw habwaon na. Nya diri po nang ila area naginagmasa diri dol tanawa dol. Mao ni siya diri ang masa nga area. Oh grabe. Di manog yun tanawa ang makina oh. Karaan na kayong makina antod karon nagdagan gyapon. Pagkatapos niya dol is mo ni ang mga finish na nahuman na gamay. So padung na ni butang sa ilahang container nya kanidol kay naghimo siya og kuan dough. Yang dough gimuan na kay para purma na daan. Nya paghimo ay grabe ka tsuya ni. Pagkatapos niya purma sa yang dough, ready na tanan. Aw kani butahan niya og ginaling, secret ginaling nga nanay mga flavorings. Butahan niya gamay mga parts sa mga itlog sa ilawom, gihulma dayon gi muro siya dumpling style pagkahimo ba niya. Gipapilitan og papel, gipadaplin. Grabe ka solid. First time ko nakita ani nga proseso diri kay bossing. Grabe ka idol. Excited na kumukaon. Uy, nana, gikuan na. Nagyabo na. Chuya nindota oy. Grabe, excited na ko. Gutom humot kaayo. Grabe ang sauna diri sa ilawom. Madaot jud, ma-burn akong fats. Salamat kay sir. Salamat sir. Salamat bossing. Dol, so na mga pagkaon sa tubangan. Grabe, kainit. Anong jacket mo man yun? Ano sa man? Branding man eh. Ano yung gitawag ka branding? Samot kainit kay summer ba ron? Siyempre, ang legendary ba yan nilang mami dol. So ato na yung tilawon para sa inyo. Ano po nilang siopaw nga bula-bula. Unahon na to ilang bestseller halang-halang be. Kita na ko dagang siyang chunks of meat. Naka-slice na siya. Na siya tambok combination sa tambok, cartilage, o unod. Ayo ha. May kayong mo ani. Honestly mas lamian ko ani nga version, mas lasado, mas daghan siya mga sangkap aroma sama sa pepper, sa sibuyas nya. Nakanindot siya halang-halang, grabe niya kahumok dol. 35 lami, one of the best. Karin ta silang mami. Mami noodles na dito, egg, simple ang meat. Kuha na to gamay og meat be. Lami. Lami ang mami. Dahil sa niya ang lasa niya oh. Ang sabaw sa mami di siya parehasab, halang-halang. Typical siya nga, simple na broth. I think pork broth siya. Na na few aromatics sa garlic, nga ang garlic, sibuyas. Grabe ka rich sa broth. Karon tilawan na to ang noodles with egg. Over the years, nakatag siya og tubos sa mga kagutom sa mga taga Surigao. Ulami kini pare sa siopaw tawa. Abli na to. Wow. Grabe, imagine mo na ito nakitaan ganina. Okay. Unlimited ketchup. Dol, mo day lang siopaw. Always the best. Pero ting lami ay lang bula-bula. Chinese style siopaw gid siya. Puro buyag. Grabe kalami. Ayan siopaw, mura na siya Chinese kikiam. Nga na ang lasado niya, mura siya somewhat dol-dol na sa sweetness, chorizo. Nga na egg, puro panalo, saludo silang dough. Grabe ka, ultra soft. Nandito na pare sa mami. Manaw na to, be.
The best. Now, halo-halo sa ta. So mo to gi-crush na niya ang ice. Traditional halo-halo siya, gibutangan siya og gatas og mga sangkap na daan og plus gibutang na ang shaved ice. Sunod butangan din siya og ube ice cream. Wow. Siyempre, pampa-add color, pampa-lovely sa tong halo-halo. Plus, add texture, crunchy cornflakes. Kana, grabe ka crunchy ana. Og okay na natong halo-halo. Final na gyud nato ni. Murag mag-awas-awas gyud ni siya. Ako, mukha ko halo-halo. Kaunan doon akong ice cream. Ice cream lover. Cheers. Kalami sa ice cream. Kato, ube ice cream. Lasado na. Karon is, kuha na to ang mixture sa ilawom. I-mix yun na itong mayo. Lami lang halo. Pero lasado, daghan ng sangkap. Na mangga, gulaman, ube. Na siya ube, alaya. Ito ko na sayop. Na beans, wafer, ice, o saging. Ni saging sa ba? Kami na halo doon. Perfect sa summer. Grabe. So, ayun nyo dito si Rotunda. Panalo na yung mga pagkaon. Pwede na pamahaw, paniod to. Snacks, panihapon, midnight. Kaya 24 hours mo sila. Sa init na sabaw, ano sa bugnaw nga dessert. Tanaw pa sa next, kinapatay mas lami nga pagkaon dito sa Surigao. Nga dakaraan na kayo. Dahil na, cheers. Dol, naabtan tag-uyan. Uwan na sa Cebu. Grabe. Isa sa mga legendary bake shop dito sa Surigao, Cardinal Bake Shop. Okay, so muna yan sulod o. Kanaway, pakita na ko sa inyo ha. Ang mga OG na mga pastries nila dito, mga bestseller yun. Sama ni. Muna nilang banana loaf dol. Lamig yun sila. Huwag nilang torta. Muna nilang bestseller. Chiffon cake, na sila kasaba, na sila wow, chocolate na cupcake. Cheesy cupcake. O na sila cookies dol, ilang traditional cookie, choco cookie, muffin. Wow. O syempre na, madali ang pandesal, ilang Frances. Frances Star bread. Okay. Grabe ka nostalgia dol, diri ko magpalitan sa una kanang mo ato may simbahan, mo apit may cardinal, palit may og banana. Pila minyo banana loaf, miss? 2.20. While nagpaputos ko, pwede na ko matilaw daan usa. Nice. Thank you. Si guwapa niya. Tanawa dolo. Grabe ka fluffy niya. Mas naman mo ang freshness, organic banana. Ha? Fluffy siya. Spongy. Super dense. Ang guwapo yung tostado feel sa outside. Comfort food, lamin is coffee. No? Mo ni ang torta dol, tanawa, solid kayo. Oh, torta version ni Cardinal Surigao, nailiki. Dul, mas ganahan ko ni dul. Mo siya buttery nga. Kaya pagka milky gamay. Na crunchy ang iyang ilawom. Na soft gid siya gyapon no. Lahi ang style sa torta sa Surigao ug sa Cebu. Ang sa Surigao lahi ilang style. Mas humok siya sa ilawom. Dili siya like kanang grainy without daghan sugar, wala. Pero nakaya pa ng tamis nga content. Lamin is kape. So kamo, kung mawari mong Surigao, ari ginoon sa legendary Cardinal if namoy time, okay? Kaya idol kayo dito. Proceed na punta sa next stop. Gabi na ni ka-wrong nga vlog. Dol, next stop sa tong food trip, di ni basta-basta no? Kay grabe, mga daan ani, mga lumad, mga taga Surigao nun, kakilaya. Kaila sila kinsa gini nga barbecuehan. Wanilain pa, nata diri sa isa sa mga pinakakaraan og OG na barbecuehan, si Sabet Grill House. Since 1984 pa ni naghatag og kalipay barbecue sa mga pamilya, sa mga nag-uyab pa sa una, hantod karon naa pagyapon sila. Pakita na ko sa inyo sulod. Tara, let's go. Siyempre, nata diri sa mismong barbecuehan station. So, yapatanang utana dito, pero nakapanangit ha, mutanaw ito sa suyod. Sa sulod, ay. Una na yung mga barbecue, gaya kadaghan, no? So, naatay diri isaw. Daw, style pagkat sa yung isaw lahi. Ang pinaka-idol ako napansin yun kay Busing, ang yang armor, tanawa. Idol kay yung armor, Busing, oh. Oh, kasolid ato. Mo di pinakanindot nga armor ang nakitaan sa barbecuehan, di ba? Only in Sabet Barbecue. Anak ni
mismo sa Tag-Iya, second generation na siya. Ato interview, disturbo na ato bala mga pagod. Oy sir, Sir Gino. Oy. Kumusta? Sorry, makadisturbo ko nimo gamay ha. Okay ra. Okay ra? Uy, sige. So, hantod karon na maligya gapon ka mo barbecue. Oo. Over the years since kano sa pa ganito? 1984. 1984. After Grabe. bagyong nitang. After bagyong nitang, hantod karon hatag gyapon ka mo kalami ng mga barbecue. So, Oo. amo ra gyapon, jaong gyapon idyo paa, pitso, kinayo sa pa yung mga baligya. Diyan pa pitso, retaso, kinapanit, chicken skin. Uy, chicken skin, idol gyapon ako na hantod over the years. Yeah, Sus, mga sa kuman, mga short orders, mga pansit, mga bihon, mga sutanghon, kinilaw, sisig, ginalamian naman na sisig. wow. Sige, so mo-order na ko, kay excited na ko. Sige, mangutaan na ko balik last gyud. Umay oras mo mag-start diri uman adlaw ra pud. Alas 9 sa buntag ang to sa alas 9:30 sa gabi. Ah, okay. So everyday kamo diri. Everyday. Grabe ka idol. Mo-order na ko paa, chicken skin, tinae. Tinae niyo jaon gyapon to taghiwa no. Oh, pinikas. Oh, grabe ka idol. Sige, mo-order na ko. Salamat ka Rajaw ha. Sus, grabe Salamat ka idol. sa... Legend. Regards ko na Elizabeth. Oo. So, Dol, naana mar-barbecuehan na to diri. Grabe. Sa mga solid na experience na ako ni siya. Grabe ka idol ni nga kananan. So isa sa mga pinaka-iconic na ako di malimtan ang ilang sabaw-sabaw. Ini bitaw murag juice sa barbecue na tagaan ka for free. Muy gamiton murag sausawan kunuhay. Grabe ka solid. So na diri ang isaw, ang atay, heart, ug wala akong kuha batikulon ug syempre ilang iconic ka chicken skin. Isa sa pambato nila mo niya tong kwao no, chicken skin. Nya sausaw na to gamay sa ilang sabaw-sabaw. Diyos ko, additional flavor. Grabe, crunchy, smoky. Grabe ka juicy chicken skin. Grabe ang balansi. Sa ka-crispy sa gawas o ka-juicy. Chewy gamay sa sulod. Grabe combo. Nga panalo siyang sauce. Nindot style siyang tinayo. Tanawag, i-open siya para masumot. Walay langsi. Siyempre, atong sausaw sa atong sauce o kato atong barbecue sauce nga idol. Panalo. Daugon nyo siya pagka-crunchy. May pagka-barbecue ni Bossing, ni Kuya. Ngayang ipag-crunchy gid sa gawas. Kaparago po engagement sa pag-ingkit. Next na pod, ngayang heart, ug atay. Wala nga nag-rice. Kung kanina dyan ang pinaka-iconic ko. Technique. Idol technique. Agoy! Sige, agoy. Kana, ligua jud. Idol yung grabe kalami. As expected, crunchy outside, juicy sa lawom. Nga ang technique na lami ng barbecue dul. Ang smoky, daman mo charcoal, smokiness niya, gwapo gikan sa uling. Ug syempre ang iyang marination, sakto ra, di siya gay parat. Lami siya, although dili siya grabe ka aromatic that much, no? Na siya sili kulikot idol ba, na kunip pertin halanga. Halanga. Halangan sili kulikot oy kanang gamay nga sili Surigao halang ni kung buhaton dol maghimo ta og Idol Sushi diri sa Surigao City. Palami nga sauce. Ay kanilang tuyo ug suka ug syempre tong Idol nga sauce. Para ni nimo Surigao City, para ni Ninjo. Sabet Barbecue, cheers. Ngayon mo idol, hot doon dyan ako, basta ganahan ko. One of the best barbecue sa Surigao City, definitely, sa mga Kabisayaan. Mao na to, proceed sa next food trip na. Do last stop sa tong food trip, undangon na nako ni please. Grabe nakahamok sa akong gikaon, grabe nakadaghan. So amo na gid ni isa sa mga legendary STK sa Surigao City. STK, Sugba, Tinoya or Tuwa, Kilaw or Kinilaw. So sikat kay na kumbaga sa Cebu, Sutokil. Sa dire is STK. Isa sa mga kinadugayan si Dodong STK nga nag-serve og mga fresh na STK seafoods ug uban pa mga putahe. So kuyog tani kay mga on taglami nga STK dire. Unsay paagi gyapon ang style dire mag-order ta? Unsay paagi magkinilo? Sir, kinilo ang sugba tapos
first serve ang kuan. Kung kinilaw, first serve siya sa... Ah, so daong gyapon si STK. Oo. Amo ra daw. STK, ha. Uy, sige daong gyapon. Sige, so Jeju displayanan, Jeju isda. Umen na isda ang pwede. Nadagang sir kapilian. Okay, so amo ini mga isda, mga seafoods, na squid, isda ini. Ini tangigi, ini tangigi. Dili sir, kuan lang og talak. Ay, oo, talakitok ni. Ini ang tangigi. Ah, ka-idol. Umay suggestion nimo. Sir, pwede ka magtalakitok. So, magtalakitok ra ka na kuno? Tinola, oo, tinola, tapos sugba, na mo adobo sir. Ah, okay. Ang Calamares. sikat mo na itong adobo na pusit, di ba? Oo sir. Naming lain na po tayo sir, na pwede ka makapili. Crispy shrimp, calamares. Ah, so namoy lain luto Oo. aside sa STK. Oo, sir. O at least kay bayo na ang mga tao kung ganahan mo order. Dili sa dodong sticky. Sige, salamat ka Radyo. May oras mo nang abli diri sa adlaw. Kuan, 6 to 10. 6 AM Oo. sa buntag, Oo. hangtod 10 sa 10 gabi. a.m. So 6 AM to 10 PM kada adlaw. Oo. Jay Domingo. Naa sir. Dol, so naa na diri mga pagkaon sa Cotabangan. Grabe ka overwhelming. Wala ta naka-order og sugba, wala na lang ko ni order kay ni nadani ko sa ilang lain ng mga menu items, labi na sa ilaha adobo na pusit, sa ila kinilaw na pusit, sigarilyo. Suwayo na. Kung Surigao nun ka, dapat masuwayan nimo ang sigarilyo. Siyempre crispy nga shrimp og siyempre ang ilang calamares. Grabe. Og naapoy sigarilyo na nukos nga adobo. Grabe ka panalo. Pwede wala nang tatara palabi pabusog gaina ba. Kaya para makapalabi tagkaon karon. Susugdan na nato. Lord, salamat. Kani ako ipakita ninyo adobong nukos ni nga dako. So adobo style na ni siya ata. Ay grabe ko sa adobo. Grabe. Sakto pagkaluto, tamis gamay, lasa walay langsi kumbaga ba. Tas grabe kahumok sa squid. Mura siya sakto pagkaluto, balansi. Ang yung texture dili po siya chunky. Grabe kalami. Daman niyo mong kaprisko dun, promise good. Ari na punta sa nukos nga sigarilyo. Tawa. Grabe. Daghan kayo mga lamas. Grabe kalami niya ba eh. Ang nakanindot sa sigarilyo nga nukos, grabe niya kahumok. May nakanindot niya dol. May pagkaluto na ang ahos, ang bombay. The best. Crispy shrimp, tilaw na to. Kalami. Kalami. Typical crispy, mas lasado ang breading. Idol. Dol. Calamares, sawa. Naana dire. May asa breading. Salamat eh. Muna ang iyahang nukos tawa sigarilyo. Idol kayo. So ang style ani ninyo is gikwaan naman ni siya ka ng bukog-bukog, butangin na siya diri sa ilawom. Nga. Oh. Tapos ayo kalimot butangin bombay. Ana, pag-asa gyud na. Ya diretso kaon. Grabe. Kapres ko, kalami. Isa sa mga idol na ko sa Surigao, grabe kahalang sa ng sili ng gamay. Ano yung butahan na ito, gnani? Kanay. Grabe maka-addict, sorry, last. Grabe kalami, promise yun. Suwayin ninyo. Suwayin na to ang ilahang tinuya or ang tinuwa nila. Sus, tangigi ni siya na ikog. Samok ya, daghan gyapog unod. So isa sa mga pambaton mga Surigao nun, tinuya gayud, tinula. So mo ni ano wa. Grabe kalami sa tinuya. Ang nakalahi yung tinula aning Surigao dol. Lahi ang style. Na patula, na pechay ang gamit niya. Na siya okra. Mas lami ang sabaw, mas lasado. Dili siya simple. Ato ang simple, usually kamunggay ra. Gani grabe ka fresh. Ganahan ko sa lasa. Next na po, liplipan or blue marlin. Na adreo, grabe kalamit na naahon. Sus, Diyos ko. Kumbuhaton be. Ay, mo gini ang ikatulo. STK ang kinilaw. Grabe ka panalo. Cheers. Lami man kinilaw dito sa Surigao eh. Lahi ra. Grabe ka refreshing, promise. Timpla di kaya pararak. Lamas, luya, bombay na adito. Kapresgo sa isda. Grabe ka idol. Sakto ang balansi, citrusy. Dili aslo man suka mo yung nakanindot. Grabe ka idol ani. Last bite na ko. Grabe, isa sa mga pinaka-idol na ko na episode sa YouTube, Surigao City. Kanina, lugar si Dodong STK. Suway na ninyo kay grabe ka idol diri. Kung bisita mo Surigao, promise, di mo magmahay mo, ari mo. Dalay yung pamilya para ma-experience tanan. Combination ni nuko sa nanisda. Cheers. Hanap na putag lain na po, Dre.
Huwag nga ko. Salamat ka, Rajaw. Salamat kuya sa pag-visit dito Salamat sa sa- Surigao City. By the way ha, tagi-ija pero reserve gyapon ko man pulis. Idol ka, Rajaw. Salamat ha. God Thank bless you. kuya. Ha. Thank you. Dol, amo na to food trip karon adlaw. Grabe kasulit atong food trip. So mao to ang mga few of the mga karaan na mga kananan ni Surigao. For sure daghan pa kay mga karaan na kananan na naagi hapon. Pero kato mga akong personal favorite, ako mga naandan na bisitahan na ako sa una ug until karon mo say mga suggestion sa mga locals na ako mga kaila pod dire, mga lumad, mo ilang ipang suggest pod for sure di ka mahaya ng atong gipangatuan. Kamo sa nagtanaw ani kung taga Surigao ba mo, please comment below. Comment daw og Marajaw, Karajaw, Surigao if taga Surigao ka. Kakuiba. Anyway, sa mga dili taga Surigao, sa mga lain ng mga kabisayaan nato no brothers and sisters, kung ganahan ka mo ring Surigao City, asa imong gusto ka tuon, comment daw. Salamat. Atong atuon ang few of the best na mga kan-anan paborito ng mga Surigao nun. Kumbay na to, kinilaw ug bulalo. Sugod nagpamahaw sa isa sa mga pinakasikat na bake shop dito sa Surigao na nag-offer og lamiang karaang lumi since 1980s. Wapo ni, morning siya ka ng restaurant level na lumi. Maniud to sa pinakasikat ang makabungog na bulalo. So napo isa ka planggana na puro bulalo. Grabe dagana ni isa ka planggana. Oy, tapos dire ready na nito, butangan na lang nilag sabaw. Mag-snack sa unsa pa ang pinaka-iconic nga kakanin. Murag type of kakanin na sticky and makapahappy. Muyusog igong na lizard. Mukhaon og isa sa mga pinakasikat na barbecuehan. One of the best, pinakalami na barbecue na ako natilawan ever. So naa-diri sa Surigao. O syempre, tanawon pa nato unsay nindot na atong atuon unya gabi. Idol ani. First time ko kita ani ever sa akong life. Limited rice for 100 pesos. Nanay free drinks. Mao tanawan ning video kay sus ipakita gyud ako sa inyo ang few of the best na mga kan-anang paborito ng mga Surigao nun. Na ako diri sa Barangay Mabwa or lugar sa pinakasikat na beach resort ni Surigao. Ang nakanindot ng beach resort dol gabi promise. Mao rin ni beach resort nga dili white sand, dili buhangin, kundi pebbles. Mao bitaw tagtawag siya Pebble Beach kay puro siya pebbles. Perfectly formed ng mga lingin, kanang round jud kayo ng mga bato-bato. Pamasahe gud niya imutiil. So mao na isa ni sa mga pinaka-iconic go-to na tourist spot diri sa Surigao City. Mo na kung mori gani kag Surigao, palit kag lamian ng mga pagkaon, ari ka diri sa barkada, pamilya or ikaw ra isa pwede ra ka magmaoy. Pagdalag pagkaon lami, kay inana ka lami ang mga pagkaon diri sa Surigao City. Mo na ako ipakita ninyo karon sugod na ta sa atong first stop adto na ta. Let's go. Dol, first stop sa tong food trip, mamahaw sa ta aning OG na bake shop dire na nag-offer og lamian na init na sabaw og lumi og mga klase-klaseng mga pastries. Di ni basta-basta kay since 1980s pag siya naghatag og mga lami kalipay sa atong mga Surigao nun in terms of pastries, cakes og syempre labos tanan ilang grabe ka solid na lumi. Mo nang excited nako. Kuyog ta, let's go sa sulod. Mo nang karaan Changi, nahawan na. Kinana mo sa Boulevard ang Changi. Grabe ni ka-crowded diri sa una. So until now, naagyapon diri si legendary bake shop Gold Ribbonette. Mo na gina siya over the years. Ay, pa ko na sayop since 1983 or 84 pa ni sila. So na sila diri klase-klase ng mga toasted diri sa kilid. Diri is mga wide varieties of kani mong kasaba cake, dami ni. Kasaba cake, mga cheese muffin or puto cheese. Na sila biko, tanan, grabe, kadaghan, overwhelming, di nato mausa-usa, tanan, wala pa gani naghapon, prusus, grabe, dito speaker, so, diri, grabe po diri, mga klase-klase, mga bread, monay, ensaymada, star bread, uban pa, ube, o diri po, napot sila yung mga nani na klase, mga pack, if ganahan ka, napot sila, yun, macarons, ito ko na sayop, suya,
Uy, kani murag kuan, banana siguro ni siya, something banana nga cupcake. Naslay loaf, naslay sliced bread dito. O kaning mga cakes. Nadiri ang ilang bilao style. Anawa lang na. Tapos sila mga short order meals diri. O kani unara, short order meals. Naslay lomi pork, lomi chicken. O kani po diri. Mas barato lagi ni. So I think kani mga solo ni siya. Lomi, bihon, pansit o kanton. Sus ni ko po na vlogger oh. Lumiya silang show pa oy. Tapilay nyo lomi miss niya kuan kanang katorang single ra ba? Pang single, solo. 100. 100? Ah, okay, nice. Sige, so order ta og usa ka lomi nga solo. Salamat kayo ha. So diri na po sila yung mga inani kung ganahan ka. Klase-klase. Kamo rin naghimo ani diri miss? Kamo ra? Grabe no, idol no. Kani curious ko unsa man ni siya, unsa pangalan ni? Banana puto cheese? Na siya cheese. Kukuiba. Kagana gud din mga sliced bread. Mga lapas siguro 50 ka varieties if wala ako nasa joke. Mga grabe ka hamok gud mapilian ba? As in grabe ka daghan mapilian. So unsa may pares lami pares sa lumi? Sliced bread, pandilitse. Oh, pandilitse ganahan ko ani murag mao niya pandilitse ay. Nay pandilitse. Ay mukuha ta ani bagay ni sa lumi kay kung sliced bread pud isa pud ka loaf di na to mahurot. Madyo gani kay pamahaw ko man timingan nako na mag-order na tanan lumi. Salamat. Kung mga buutan na kagwapa yung mga Surigao nun. First stop, pamahaw na ito diri. Walay problema diri sa may Gold Ribbonette. Grabe na yung ka-legendary bake shop. Grabe, 1980s pa ni wala pa ko na anak na ana ni siya. So ako takuha ila pinaka-iconic nga lumi arang kagana. Tapos nabutangan nato ng pandilitsi. Amoy nila pandilitsi dol. So gwapo ni siya pare si sausaw sa imo lumi. Tapos before na mo proceed, ako de introduce niyo si Live 3R. Ini kani si Live 3R dol mo ni akong dala-dala na food supplement every time na mo biyahe ko or every day. Kaya amo ni to make sure na gwapo ang digestion sa ako tiyan. Itong mudani 2 to 3 times na ko mag-poop sa isa ka adlaw. Ina nakagwapo ang result. Mo ni hatag na akong energy throughout the day kay grabe paghatag niya energy after sa gwapo na digestion na tabo sa ilawom. Please visit their site for more details and order ka na kay discount using Hydol code. So mo na ni Live 3R, solid kayo. Sige, sugna na to sa ilang lumi. So, mo na ilang lumi. Grabe ka, idol, oh. Grabe, na kikiam. Ipo ako na sayop. Na siya, atoy, kikiam gapo ni. Bula-bula. Tapos na atay. Atay mo siguro. Ipo ako sabot na unod. Na ay itlog, carrots, mga spices, o uban pa gwapo ni. Morning siya ka ng restaurant level na lumi. Ay, panalo. Okay, grabe ka abunda sa spice, sa sibuyas. So mas masibuyas siya, mas ma-vegetables. Tapos grabe ang sagol sa mga meat na lasa. Murag tamis meat lasa. Dogon siguro siya yung kikiam. Malasahan ni magmayo. Na siya gulay such as mga bagyo beans. Ipo ako ng sayop. Carrots, sayote. Okay, bye. Kuwata o pandileche. Saan na ito na palaman? Na, oh, mas lami ni. Murag kikiam. Absorb. Dagan pa silang mga pagkaon diri, mga pancit gisado, isa na sila mga bestseller, canton gisado, mga bestseller na bihon, chop suey, uban pa. Chinese style gid siya. Solid kay ni diri sa Gold Ribbonette, isa ni sa mga pinaka-idol na bake shop diri sa Surigao o sa Mindanao. Karon proceed na ta sa next stop, idol. Next stop sa atong food trip, syempre ato na tong isa sa mga iconic na kananan nga nag-serve o grabe kadagpo nga higanti nga dinosaur bulalo. Naari na nako na sila pila ka years. So karon ato na sa gibalik. Tara, let's go. Excited na ko ipakita na ko sa inyo unsa gina-offer niya. Let's go. Sir, nami bulalo, specialty na mo sir, kaldereta, kinilaw na isda, blue marlin. Uy, kagana. 100% lutong bahay. Ang amo bulalo sir, 300 to 800 amo available na bulalo sir. Ah, depende sa kadakaan. Yes sir, depende sa size. Murag curious ko ani mong 800 gabi ni kadako gadyo Yes siguro. sir, dako. Uy, amoy gadyo dako orderon. Naay bunmaro na mo sir ang among bulalo. Ah, sige, order ko daw. Hindi kinilaw tagpila man kay ganahan ko. 120 ang order sir, sulit na kayo. Okay, ganahan ko ipares ang kinilaw. Mura na sa usawan sa bulalo. Yes. Uy ba? Mag-open kami diri sir is 6 a.m. to 1 p.m. Monday to Saturday. Ay, kagana. Sige, mo order na ko, miss. Pwede ko masunod sa kusina. Yes sir, welcome ka sa GB Bulalong. Ay, salamat. So, mga natan, nasa diri sa sulod. Balay gyapon niyang feels. So, naadiri ang mga table. Mura kag ni sulod og balay sa imong auntie. Nga dako kaayo.
Ano nilang counter. So dol, nata diri sa kusina nila dol. So naa diri nag-prepare og mga bulalo. So karon is mupili ta og dako nga bulalo natong ganahan. Syempre katong naay uyok. So napoy isa ka planggana na puro bulalo. Grabe dagana ni isa ka planggana oy. Tapos diri ready na nito, butangan na lang nila sabaw. So ato buhaton hanap ta dako. Sige. So karon nangita siya dako. Hantod makakita ta kani kay gwapo kayo na nagyud. Ay butangan og mga gulay una. Katapos butang og gulay, butangan na dahil og sabaw. Ready to serve. Let's go. Excited na ako. Isa sa mga pinakadako ng bulaloan o bulalo na ako nakitaan na address sa Surigao City, walay problema. Nasa like air conditioned area. Pwede ka dito para ma-relax. Kaya kung sige kagkaon na ning uyok o mga sabaw niya ng oil, mainit imutang kugo, safe ra. Kaya mabugnawan man kaw. Kinilaw is everywhere in Surigao City. Tapos ilaha, nadani ko lang kinilaw kay pinkish. Tapos na ay pipino. Grabe. Ikatulo na akong balik dire. Tapos, di gyapon kamahayan. Salamat! Dul kani, na presyo tanan, duhan na ni siya kauyok. 800 ng presyo ini. Inana ka, sulit. So, nakuha taning isa bone marrow. Naray, ginoo ko. Muni langob na kung gusto. Ato, di ko magawas ba? Uy! Yung anak! Nano? Ah, grabe. Glisod siya panganak. Dapat ni sisaryan. Uy! Nana, nigawas na. Kita ka dosos. Diyos ko. Finally, it's a Thai. Uyok, favorite na ako. Kilaw na to kung unsa gid kalami ilang kinilaw be. Punta na to pepino. Kinilaw na blue marlin. Worship yak. Tang lami ah. Ganahan ko siyang version kay mas halang, mas refreshing factor ang pepino. Kabaw nun ako, nanong na-adjust kinilaw. Gwapo ni partner, pawaks bidli sa imong bulalo. Wow, grabe. Mura magkuan. Something. Dol, kumukhaan kayo kag bulalo. Apil lagi kinilaw. Amoy mo ang sausawan. Na. Okay. Taka na to kinilaw be. Combine na to. Kinilaw o bulalo. Amara kasawa eh. Perfect pair. Grabe ka beefy. Simple. Home feel. Dili siya overpowering sa kami to sobraan sa parat, sobraan sa bitsin dili sa ingon na. More siya all natural beef nga lasado. Lasado sa sayang lamas nga gamay. Grabe niya ka beefy jud as in ultra rich beefy. Kung kinadatuan na beef mo ni pinakadato nga beef. The rich. So mo na ni ari na ko sa akong last bite. Atong bone marrow, ultimate bone marrow. Kinilaw nga sabaw. Okay. Amo na ni. Let's go. Ari na mo ni JB Bulalo. Pinakasolid na bulaloan sa Mindanao. Para na ako. Cheers. Hanap na bitag na food trip. Next stop sa itong food trip, finally, ato jud diari no, pinaka-iconic na kakanin ni Surigao City, ang ilang sayungsong. Unsa man na siya, murag type of kakanin na sticky and makapahappy. Mga tanaw ng video, pakita na ko unsa gyud ang iconic na kakanin ni Surigao City. So mo na yung sayungsong tanawa. Nara, kuan gid siya, sticky rice, isigulan siya og kamay, mga coconut para mas mo lami. Tapos napod siya bibingka. Ang bibingka isa na sa mga pambato di sa mga Surigao. Oh, kanipon lami po ni kutsinta. Cheesy po kayo ng kutsinta. Idol po kayo na. Like 60 pesos. Tagpila man yung bingka. 15 usa niya. Ang sayungsong 10 pesos. Uy ba? Kung may oras ka mo mag-abli diri, may adlaw ra po. So 6 a.m. to 6 p.m. everyday mo diri. Jay Sunday gidud. Oh, nice. So mudawat sa kamog orders sana. So may paagi manawag sila sa iyo mga number. Ano yung tawag daan? Sige, guide ako number ninyo kaya ako i-post.
Sige. Pwede mo madawat na sila order sa inquiries ako. Excited na ko. Mukaon na ta, let's go. So, nadiri dol ang sayungsong ug ang bingka. Lahi sa ng style sa bingka. Oh. I think ikuan ni siya kanang uling oven. Kahoy. Okay. So, kahoy ni siya nga style. Let's go, be. Cheers. Dagan lubi. 15 pesos. Dami siya. Fluffy. Umik na spongy. Nasa spongy nga texture sa ilaw. Crispy siya sa gawas. Mawaor siya sa ato ang literal na bingka. Tapos mas daman ako ang coconut ani niya. Tapos di kayo sa tamis. Next na po kaya ilang sa yung song. Tanawang ilaw. So more siya kanang ice cream to cone shape. Di na siya gi-roll. Kung abliyo ni mo, kailangan mo siya i-roll balik. Reverse. Gawas dayon ang beauty treasure sa sayungsong nara. So inani ang yang naong. Mura siya jelly na mura na ikog ng lizard. Di ba? Sakto no? Ikog ng lizard. Grabe yun, tanong jiggly na siya, ina na siya kalagkit. Cheers, be. Ay, lami na siya yung mugisag ikog ng lizard. Grabe ka sticky. Ang coconut na dito, pero sticky rice yun siya basically. Di siya tamis. More siya basically sticky rice. Tapos, nala siya coconut nga lasa. Another one. Di kalami. Dugay na ko lang kakaunog sa yungsong. Lami, init pag yun, no? Bago pa naluto. Kalami. Dol, kumari mga gani mo Surigao. Ayaw mo kalimot, hapit sa ipil. Ari mo palito kakanin. Ari na dirigyon. Sa Luneta, na ako na yung baligya dito, pero grabe na ka-rare. So, kailangan yung mabiyahe pa ipil. Ay ka-gold, kay grabe ka worth it. Ari mo sa tindahan ni John Mill, mo na yung tindahan. Pangitaan sa gamay ran na ilang display, pero one of the best sa yungsong ever. So, hanap na po taglain na po trip. Wa pa tanahuman. Best good ang Surigao. So dol nata diri karon sa the Museum of the Battle of Surigao Street. Kay kanimong gyud ang sa Surigao Street diri gyud nahitabo ang World War II between the Japanese and the Americans. Dito sa unahan naa dito ang Leyte. So makita nimo gihimo ni siyang museum in memory sa nahitabo na war sa una. Nakabutang pamagani diri is we seek to heal our past and move on together. So nindot nga view, isa sa mga nindot na tourist spot diri sa Surigao City. Dol, next stop sa tong food trip, isa sa mga pinaka-arion, dayuhonon na barbecuehan. Wanay lain pa, Mamalitas. Grabe ka idol, over the years, napas sila dito sa pier, hantod karon arion gyapon, no? Tungod silang lamian ng mga barbecue o silang secret kuno na sauce. Ato tanahon, kuyog ta, experience po nato ang lamian ng mga barbecue. Kani, makakita na gani kag aso diri sa Narciso Rosales. Sila naginungdan nga no. So busog kayo mga tao diri, mga silingan. Simhot ra ka, kaog kag rice, simhot og barbecue, busog na ka. Inana ka nindot ila. So ato tanahon, let's go. So welcome to Narciso Rosales, no? Dito padong sa Paredes na bitaw, pasaka, paamat, pa downtown. Kani dire is padong sa pier. Doong na dito sa pier. Tapos, kita gani ka na nag-aso-asoan na ayaw na kay Bong tungod na Mamalitas na ara. Pang, gabi ka idol, no? Time check, alas 6 pa gani, pero inani na kabaga ang fog. Ang smoke di ay, dili fog. Di ko barbecue dulo. Unsay mga naani mo baligya diri? Unsay mga pangalan sa mga barbecue na diri? May sir, paap, picho. Okay. May butterfly. Butterfly? Yes, Pwede di ba siya makaon ng butterfly? Chicken breast. Ay, okay. Tapos, unsa pa? Taso, Okay. atay, tapos chorizo, hotdog, pork tapos pork taba. Uy, ubay-ubay daghan. So unsa may gyud pinaka best seller gyud nga kuanon gyud? Pa, picho. Gajud. Pitso gajud. Oh, sige. Duha ka paa, isa ka pitso. Uy ba. Dai ko ni lami ni jud diri chicken skin. Uno pa gajud. Uno pa may mo recommended? Isaw. Yes po, isaw. Isaw, duha ka chicken skin, tapos duha ka isaw, kalami. Pork taba. Pork taba. Uy, ganahan ko ana. Duha ka pork taba. Ato punan kay the best ini.
Atay Batikulon. Pwede. So basically puso gyapon ta diri. Ah, okay. So kana dito mo na to ang barbecue dito. Sige, salamat kayo. Nagyapon to yung secret na sauce na murad. John, sir. Umay tawag diyon gani? Garlic sauce. Garlic sauce. Amo diyon na sweet na sauce. Yes, sir. Lai sad. Yes. Ay, kakuiba. Sige. Ginahan ako. Mukuyat rano. Excited na ako. Adyo na ako surprise. Salamat ho. Muhat pa na ako. Thank you. So, doon nata diri sa barbecuehan, no? Grabe. Mura nag-sauna. Ma-burn atong fats diri. So, pwede kita diri permino. Amo na, tinuod ka dyan. Amo ba dyan maintain yung body ko man kay grabe ang singot. Bitaw te, mga tanan ko te. Ate Hasmin. Isa ka sa mga pinakadugay. I think dugay na ako mga barbecue diri, no? Grabe, no? Dito pa ka sa pira sa una. Oh, Tiasmin, mga tanan ko, umay oras ka mo mag-abri diri, umay adlaw, umanar na adlaw, uno na adlaw. Ano na adlaw, sir? Every day? Oo. Oh, may oras magsugod. Mag-open din kami dito 4. Sa hapon, hantod, Anto dalas 10. hantod alas 10 sa gabi. Every day, grabe kagana. Grabe ang bakbakan diri. Isa sa mga pinaka-idol na barbecue na ako nakitaan sa ako nasuruyan. Sige asa na part sa Mindanao, Visayas, kani may isa sa pinaka-idol na ako nakitaan so far. Grabe, kabuang yung tanahon, idol. Isa kabinet na kalipay na barbecue. Naadya tanan lami. Amo yung gusto ng kabinet sa bayay. Taon, grabe kahamok. Idol, no? O, at least kita na mo. Okay, Dol, naa na mga pagkaon sa katubangan. Obviously, grabe kalami tanahon. Naong palang daan niya. So, na-order ta. O sa itong i-order? Paa, pitso, tinai, chicken skin, taba sa baboy, atay batikulon, o isaw. So far, kung ang iyahang wings or ang iyang pitso. Of course, ang paa. Tanawa na, grabe ka, idol. So, ato ning butangan, o iyang signature sweet sauce. Wow! Ay, kalami. May sweet sauce. Ay! Ang dalag daog yun ay ang sweet sauce. Ang sweet sauce, mura nag-teriyaki hapit. Na ang sweeter na version, salty, na sweet, balance. Mailan na nako. Butang na ako niya sa rice. Lami ba yun ang sweet sauce? Butang na to. More sa teriyaki nga oyster nga. Ito, panalo niya. Una unlimited nga. Muna unlimited. Ang dagdaog yun ang barbecue. Ang marination, simplicity, makaka-addict. Next na food ka na ilang garlic daw. Kung na sila garlic na sauce. Garlic, lahi isa na siya na sauce ha. Pero hatag na nila nimo. Lahi na atake, lahi na sipa. Garlic sauce siya. More siya simple nga patis ka na oil o garlic. Na nakawapo. Bagay niya sa rice. Chicken skin, crispy sa outside, humok, gelatinous, ug chewy gamay inside. May marination, templada, simple, puro lamig. Ang garlic content na dito, gabi ka solid. Next na po isaw. Nandun silang isaw, maghihiwa na siya half para mo gawas. Tubukan na bitaw, gihiwa para mo, limpyuhan ug maayo. Tinood ko dahil. Lamig. Miski walay sauce. Hindi lang si naluto, humok. Next na po. Kani ang taba sa baboy, ganay gamay ang unod. Oh, pero naman pagbuha po ng ibento ano. Tanga na to itong unlimited na sweet sauce. Dami. More siya, mahimo nagtusino ang imong baboy kung naani. Last but not the least, ang iyahang atay batikulon. Kani sausaw na to siya gamay nga sauce. Lami siya, more siya kanang, I think mo niyang brush marinade nila, ang garlic sauce. Last, butang na to ning kuan. Sweet sauce. May classic experience. So last na itong buhaton, ultimate idol sushi na. Buklat kag puso, kuwatag manok. Tana to gamay o kanang chicken skin. Payabahan na to o garlic sauce. Tana, mura siya sabaw. Tapingan na to o sweet nga sauce on top. Dul, so ayun na nyo diri si Mama Litas. Grabe ka solid. One of the best pinakalami nga barbecue na ako natilawan ever. So naa-diri sa Surigao. Suway kay magmahay jud kag di ka makasuway. So yun na yung food trip akong ganahan. Hanap papataglain na food trip. Let's go. Na! Kapatay, atuon di ay. Oo. Daghan pa diri mga pagkaong lami. Ang limited sauce. Bili dito. Dol,
last stop sa tong food trip, Dol, di na ako kaya. Pero ganahan pa jud ko nga maghanap og mga lamian, mga pagkaon sa diri sa Surigao. Na ako sa ilang pinakasikat na food market or night market sa Boulevard. So atong buhaton karon, dalion na nato kay busog na ko. Maghanap ra tag at least mga 2 siguro na mga kananan na tan-aw nato na solid. So kuyo ganing video, tan-aw na ta, let's go. So welcome to Boulevard, no? Nata diri. Boulevard is basically atbang na silang port, silang fish port. So na every night from 6 PM magtukod na sila tent og mga pagkaon. So atong tanawon unsay mga pagkaon sugod ta sa atong first stall, tanaw ta diri. So nanata diri sa sulod sa Boulevard, no. So grabe kadaghan mga pagkaon na nag-display diri, klase-klase. Halos kuno tanan na yung mga only rice, pero kaniya akong gidani ang ilang crispy isaw. Tapila man ni crispy isaw? 5 pesos. Ah, okay ra. So nasa diri, pwede ni may pa-refry 5 pesos ra, gabi nakasulit. So nagluto na, gihawas na. So kuha na ta sa ato 5 pesos na isaw, mo na niyang naong ni ay. Kanay pwede rin nanay bawal. Pwede na yun. So tabutangan na nato og sauce. Okay, maglisod ta, nag-selfie ra ta. Tilaw na to ang fried isaw sa Surigao. Rhyme. So, ano ba? One, crispy, di lang siya. Dahon sa sauce. Sulit good. Pagtawid gutom, pangsyante ang presyo. Wait, kaso. Proceed ta sa next food trip, last. Dol nata diri sa Biryani House. So last stop na ako ni kay grabe na ako kabusog. Mo jud ni nakapa-eye catch na ako ni sa ila kay unique siya. Even though nga international siya, ganahan ko silang crab meat at na sila kebab og basmati rice or chicken biryani mo na akong ganahan order. So kani boss, order ko ni boss. Pila mo na? 125 sir. Ha? 125. 125 pesos. Basmati rice gina, pure ha, tanawa. Tas na ni chicken. Chicken. Oh, libre na. Uy, kadaghan na di ana. Chulid. Kakuy ba? Uy, daon na gajud ang kuan, no? Kamu ni pambato, sige. Tagbutangan na og lemon, mga fefeno. Gibutangan pag yun og kamatis. Amo na na. Fried onions. Amo ni last. Uy ba? Wow. Amo na niya tong chicken biryani. Grabe ka, idol. Siyempre ni kuha ta og ilahang crab meat kay lami baya ang mga crabs diri sa Surigao. Kuha siya og so only rice ako boss, kana boss. Nice, 100 pesos? Yes, sir. 100 pesos, ma'am? Yes, sir. Sige, tangan niya siya og serving nana. Okay, tapos nana kadaghan boss. Puro lagi na crab meat na yung mga vegetable. Ay solid no? Idol ani. First time ko kita ani ever sa akong life. So na only in Boulevard diri sa Surigao. So mo na ni mo ha 50 pesos apil na rice. Ni atong last food trip diri sa Surigao City. Ganahan ta ko mag street food challenge diri sa Boulevard pero jo picky man kay 101 man tapos medyo gamay ra sad ang nag-display ko karon tungod sa 101 so wala na to nabuhat. For anyway, na-achieve gyapon naton makabisita diri sa Boulevard. Chicken biryani. Na naton chicken be. Mabe. Lami siya damag yun mo ang kanang masala or something na Indian or Mediterranean yung lasa. Karon tilawan na nato ang yahang basmati rice. Ay, legit factor kay ang yahang fried onion, add smoky flavor, caramelized siya. Yun ay pagkatamis-tamis kami. Legit good siya na basmati rice ha. Hindi siya ganadur. Man eh. Next na pod kani ilahang crab meat. Isagol na lang nako sa ilang basmati rice. By the way, pwede ka mo order ani nga unlimited rice for 100 pesos na free drinks o syempre unlimited rice na. Urot. So, first time combination basmati rice ug crab meat. Allowed ra ba na? Way malain. Ana, bitaw ta diri sa Pilipinas. Cheers. Bagay. Mas lami. Crab biryani. Pwede. Legit ang crab. Salty. Pure gid siya na meat, nasa sagol nga vegetables gamay, just as more green peas. Solid lami. Kailangan gud nimo mag-rice kung mag-crab meat ka kay kusog man ang iyang flavor.
Dol, so mauna tong food trip karon adlaw nata diri sa Boulevard Gyapon. Hopefully naganahan ka to atong food trip ganina. Comment ba daw below kung taga Surigao ka, please comment daw kuno be. Kung dili ka taga Surigao, asa ka imong gusto atuan ato na food trip. O para ninyo asang pinaka-solid na food trip ito so far sa inyong tanaw. Sa katong taga Surigao, asa kay angay pauntanan ako atuon na tanan ako atuon kay base nga ako atuon next comment daw below. Nya salamat kayo sa pagtanaw ni, na-appreciate na ako ha. So ako din sa Idol Food Trip, please subscribe to my YouTube channel para daghan pa ta mga food trip maabot. Kung na may mga suggestion ng probinsya or taga diha mo, please comment. Kaya para na tayo budget pa biyahe. Tapos napatay laing video diri akong ganahan mo ug natay bagong upload. Nag-uwan na. Grabe kusog sa hangin diri. Salamat Surigao City. I love you Surigao. Marajaw gajud karaja.